Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Uy, hala ni sulerap ang mata ni Agapito. Ay, ginoo ko. Sa bayo kong buhato nini. Apo, bebe, Agapito. Ay, ayaw intog puti ang imong mga mata kay nahadlok si Lola Dalar. Ay, Carmela, ay, mayok iniya ka na. Ang imong anak ni sulirap ang mata. Ini kayong bata. Dadon nato siya sa ospital. Ay, pasagti ka matay ng bataa. Uy, naidulor. Ay, pastilan, Dolor. Unsaon na lang ka kung wapa ni mo gidagan din sa ospital sa Agapito. Impas unta ang bata. Ay, salamat sa inyo, Santo Niño. Salamat, ha. Nga nadali pa na akong daddy sa ospital sa Agapito. Ay, salbahis na pagkainahan ni Carmela. Way buangod, way kaluoy sa iyang anak. Daghan pa mo sa inyo, ha? Kuyaw og managhan mo! Sige, magpatod, sir. Unsay nindot nga hotel din eh. Ikaw, sir. Daghan ka kapilian. Naay mahalon nga nindot istayhan. Doon na. Ikaw, unsay imong ika-suggest? Bisay. Mangang sila. Kung sa uptown ng siyudad, sir. Dato di ka dito. Okay, sige. Salamat ha. Away sa payan, sir. Way sa payan. Ganito magpurma rin akong pasahero. Maya, is panit. Kaayo lang tulison. Musiin na sad ka, Carmela. O, lagi. Kay gidani nanay Dolor si Agapito sa ospital. Kay ni sulirap ang mata. Kay puti initas bata. Hala no, kaluoy good. Daroy, so pay luoy. Oh, wala ka maluoy sa mga anak? Nahala, why cash advance? Nay, oh. Oh, siya man ng gisod og sobre. Dawata lang gud kay mulakaw na ko. Karon pagani ka ni Doaus bata din sa ospital. Mulakaw ra sad kadayon. Mutrabaho pa ko sa parlor, nay. Sabado ron. Domingo ugma, daghang customers. Ay, kadaghan ba yan ni mong irason, oy, aron di lang yung ka makabantay sa imong anak. Mas lamis ang gamay sobre ha, ato na ko. Bantayan lang ko kadiyot sa Agapito, kay mangihi sa ko. Malate na ko na uy, alis ako. Ay, ako'y naluoy sa akong apo. Wag kay gamay pagbati sa Carmela niya. Daghan mo sa inyo! Ay, pait. Masabi so din yung sobrebe. Oh, ay! Kwarta man di ay ne! Nerta, sir. Ni ano kita sa H2O Front Hotel. Okay, salamat kayo ni mo. Just call me Perfect. For short, Pekto. Bisay. Pag-anchaylong. Kung magkailangan kay bodyguard driver, sir, okay ko na. Okay kay ko na. Mau ba? Salamat sa imong paghatod ako dinhi sa H2O Front Hotel. Picto. Thank you.
Anya, saan naman? Nagagawa sa ospital ang imong anak, Carmela? Ambot ni Nanay Dolor. Oh, noon sa kadara. Inahan ka niya ng ngambot ka lang. Oy, di ko interesado yut. Kano sa makagawas ang... Oh my God, ni mo, Carmela. Kano sa manit taon ka maluoy ni Agapito? Di na ta magiskot anak bayot. Uy, kaya puton ko. Basta sa puton na ba ko, no? Samara na ko ang tiils customer. Hala. Welcome sa Mirror Parlor, sir. Dayon. Oh, ang lalaki nga pag-umisod. Familiar na ko ang iyang itsura. Ang siyado ni mo, sir. Oh, alam pa siya na ako kay Sinta Green Blood, no? Ay! Ay, kanang magpaunsa ka, sir. Ma'am. Oh, dali ko teacher, no? Huwag ka pa kailan ako. Asni ka. Okay, Jamiga, Joanna. Nalimot ka na ako, Enrico? Joanna? What? Ay, may tama ka, Iking. Daw, oy. Dali sa ako office, yes. Ay, magchika. Magchika.com ta. Tala. Familiar na ko ang iyang itsura. Kikulpaan lang ko da. Abi na kog si... ang amahan ni Agapito. Gusto na laladulor. Oy, laladulor sa daron. Ay, Dan! Nikatawan na lagi ka, bibi Agapito. Gani harabaya ko sige tanaw ni mo. Nagmugtok ng imong dagway. Si laladulor. Biya, laladulor. Oy, sukat pa manis unang magmugtok ko. Ay, lala. Dagan kay mga bata nga manungog na ko. Bati kun kuk na laladulor. Uy, ka-cute ni mo, Apo. Cute ka, Apo. Cute. Salamat, laladulor. Pero bati kuk na lalasa. Cute lagi ka. Lala, Oh, unsa man, Apo. palit niya tag sa amin, lala ha. Wa man tay sa amin din eh. Oy, samen. Ay, dili na kinahanglan Agapito. Nindot man lala nga makakita ta pirmi sa atong naong. Ay, dili na lagi na kinahanglan. Ay, ako mo ang samin, Agapito. Pangutan ako. Gwapo ko lala. Cute! Kayo ka, Agapito! Ang hinampak nga inaha ni Agapito. Wala saan mauli ay. Mausban pa gani ni mo ang sayop ni mo, Carmela. Dili na disgrasya. Kung dili, tinuyuan na. Si Carmela na abot na. Uy, anak. Kinsa man ang gahaton niya nga nagmotor. Dili na kinahanglan nga makaibaw ka. Saya nga na, Dolor. Ha! Kanian to, Carmela, no? Nga namabdos ka o guay amahan nga nagpakaamahan ni Agapito? Okay ra ko. Kay matod ko na disgrasya ka lang sa usa ka lalaki nga way dugokan. Karon, kan mamabdos na sad ka. Dili na disgrasya, kun dili imo na nang tinuyuan. Ay, sapa pa yaw eh. Oh, bitaw! Saba bitaw ko! Saba ko kay ako'y naluoy sa imong anak nga gi-attempt ni magpakuha. Ha? Nakakita ka man kung sa hitsura ni Agapito. Napuno sa bully ang imong anak tungod sa iyang dagway. Kaluy-a in town si Agapito, Carmela. Kaluy-a ang imong anak. Maudi ay nga bati kay kugnaong. Pakuha di unta kong mama Carmela. Kinsa kang akong papa sa? Wapo gyud siguro kay ayog mama si mama Carmela niya. Sag di lagbati kugnaong. Talagsaon naman po ni. Way parehas. Maglisod sila kopya. Maglisod sila pagpasiro. Lala Dolor. Lala. Oh, nga no, Agapito. Lala, ugma ba?
Ug maba kuno pagtuon mo sa eskwelahan, mama ug si papa. Kay, Aron mo taod sa kong ribon, lala. Aw, wa man di ay ko'y papa. ay naamang kay mama. Sige, si Mama Carmela na lang mo taod sa akong ribon. Ayun niya ay kapilaman ka, ha? Last honor? Kasi katawa lala, ay lala. Hapit yun ko ma-first honor lala. Unsa? Nganong hapit raman? Kay tupad mami sa first honor. Karaan! Karaan! Pero, bitaw apo ay, ukiran na agapito ay. Sana to igbohon? Grade 6 naman ka na. Balag dili maunor. Basta, makahuban ka lang sa imong pag-eskwela, sa dili pa mamatay sila la dolar. And now, ladies and gentlemen, our second honor sa grade 5, Agapito Pakibo. Boys, behave, please. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!